Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Dalay ko ng ngalan sa Dios nga niining kahaponon sa taliwala sa simana makahimo kita sa pagdaig ug pagsimba sa Dios. Sa atong kahimtang karon dinhi siyudad sa Tandag, dunay mga tingali 4 to 5 ka mga barangays nga lockdown og uban nato makigsuunan nahimong nakababag kini sa ilang pag uban kanato duyog kanato sa atong pagsimba nining kahaponon sa atong midweek celebration diha sa pagdaig sa Ginoo. Apan bisan pa niini, salamat sa Dios sa atong live streaming nga makahimo kita sa pagsunod sa atong mga pagdaig sa Ginoo bisan pa diha sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo og akong nahinumduman nga sa panahon nga si Pablo ug si Silas na bilanggo sila tungod sa ilang pag-alagad sa Dios, sa ilang pagmantala sa may balita. Ang Biblia nagkanayon nga sila gibanlod ngadto sa bilangguan uban sa pagdagmal kanila, dunay ilang mga samad sa kalawasan, dunay ilang kagutom o kauhaw nga gibati sa ilang mga kaugalingon. Dili lamang kana, dunay kangiob, kangitngit sa sulod sa maong bilangguan. Apan ato nasayran nga murag labaw pa tumaigsoon sa lockdown, labaw pa tumaigsoon sa quarantine nga gihimo kanila tungod kay dito sa bilangguan tiil og kamot maigsoon, gibutangag talikala, di na sila makapakpak, di na sila makadaig sa Ginoo, pinaagi sa mga pag-ambak, pagsayaw, tungod kay naanay talikala sa ilang kamot o sa ilang tiil. Apan bisan pa ni ana sa taliwala sa kagabihion uban sa kahapdo sa mga samad sa ilang mga lawas, kaguto maigsong gibati sa ilang tiyan, katugnaw maigsuon sa ilawom sa silda. Ang Biblia nag-ingon nga sila nagdaig sa Dios. Hallelujah. Wala maigsuon makababag ang ilang kahimtang aron dili sila maigsoon makahimo sa paghatag sa Dios sa angayan alang sa Ginoo nga mao ang pagsimba o pagdaig. Mao nga ang atong pagdaig dili maigsoon malimitahan sa panahon sa kasayon, sa panahon maigsoon sa kadagaya, sa panahon nga wala maigsuoy mga kataladman o mga sama niining kahimtang nga atong giatubang karon hinunua. Kung ingon ani na ang kahimtang maigsuon sama sa nahitabo ni Pablo ni Silas na sa tunga sa gabi maigsuon diin mubati na gid ang tao sa hilabihang kahapdos sa mga samad, hilabihan maigsuon pagbati kung dunay kay kagutom o pagbati maigsuon sa lawas, kanang oras sa mao maigsuoy ikabati nimo. Apan sa Biblia maigsuon wala makapugong kini sa pagdaig ug pagsimba kanila. Praise the Lord. Mausab ning atong gibuhat karon maigsuon nga bisan dunay mga babag nga nahitabo maigsuon sa atong panaghiusa o sa ato maigsuong pagtigom aron nga daygon naton Dios paniining kagabihon maigsuon sa tagsa nato ka panimalay duyog kanamo dinhi sa simbahan kita nagdaig sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Ug bisan pa ni ana maigsuon matud sa kasulatan nga dadungog sa Dios ang ilang mga pagdaig, ang ilang mga pagsimba. Abi ninyo maigsuon nga ang dali madunggan sa Ginoo nga pagdaig kanang pagdaig nga bunga maigsuon sa pagpasalamat sa taliwala sa kasakitan. Taliwala maigsuon sa mga kanabang mga balatian, kasakitan o dako maigsuon nga gumunhap sa kinabuhi ba kanang duna kay sakit, grabe imong balatian nga magdaig ka sa Ginoo, mas dali na maigsuon mo subong ngadto dunggan sa Dios. Makadungog ang Dios maigsoon sa sama ni anang pagdaig. Kanang wa kay mahimo nang naa kami suy dako nga panginahanglan sa kinabuhi. Sama karon maigsoon nga dunay mga lockdowns nga nahitabo sa atong mga barangay, sa atong mga dapit maigsoon uban nato naglungot-lungot na tagay gusto na gid ta maigsoong magkahiusa diha sa pagdaig sa Ginoo. Ang Ginoo maigsoon dali nga maminaw sa inyong mga pagsimba. Ang inyong mga pagpangamuyo diha sa Dios dali nga musulbong ngadto sa iyang trono. Praise God, maigsoon ini kagabion. Mao nga
lipay ko nga bisan pa maigsoon sa taliwala nining kahimtang way nakapugong nato maigsoon tungod kay kung doon na may lockdown din sa ubos dito sa langit walay lockdown maigsoon. Amen. Praise God. Pagpakan natong Ginoo. Dili mahimo maigsoon nga butangag barricade. Dili pwede nga butangan maigsoon og sagang ang ato mapagsimba dito maigsoon sa kalangitan. Ingon sa Biblia, ang Dios nangitag nangandoy sa tinuod nga magsisimba. Mao kini ang tinguha sa Dios maigsoon, looking for true worshipers. They that worship God in spirit and in truth. Ni at simbahan nagsimba ta sa espiritu kamatuuran. Naa ka sa inyong panimalay, nagsimba mo sa espiritu kamatuuran. Mao ni nga klaseng pagsimba ang gipangita sa Dios dining kagabhion. Mao na nga kung doon na may nalipay na himuot maigsoon sa atong panagsimba karon, kana walay lain kung dili ang atong buhi nga Dios. Kay mao kini ang katagbawan maigsoon kaniya ang atong mga pagsimba. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Karong kagabhion maigsoon atong tun-an kining pulong sa Dios diha sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 13 ngadto sa bersikulo 16. Kini mahitungod maigsoon sa asin ug suga, salt and light. Wali kini o gihatag kini nga sermon ni Jesus diha maigsoon sa buot mosunod kaniya. Gitawag ni maigsoon sa mamagwawali Sermon on the Mount. Ang mga pagtudlo ni Jesus mahitungod sa kinaiya sa kinabuhi maigsoon samtang siya didto sa bungtod. Mao nga kung kita buot maigsoon nga mosunod sa Ginoo, buot kita maigsoon nga mahimong tinun-an o sumusunod sa atong Ginoong Hesus. Kini mao ang mga pagpanudlo niya nga angayan batunan sa kinabuhi sa mga katawhan nga buot mahimong tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Matthew chapter 5 verse 13 through verse 16. You are the salt of the earth, but if the salt have lost its savor, wherewith shall it be salted? It is thenceforth good for nothing. Ang asin nga wala nay kaparat ingon sa Biblia, walay kapuslanan, good for nothing, but to be cast out and trodden under foot of men. And then it said again, you are the light of the world. A city set on a hill cannot be hid, neither do men light a lamp, but put it under the bushel, but on the stand, and it shineth unto all that are in the house. Even so, let your light shine before men, that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. Hallelujah. So, kining maong bahin sa kasulatan, maigsoon, naghisgot sa mga kinaiya o ang angayang himuon o buhaton sa mga magtutuo ni Jesus. Maigsoon, ingon nga asin o suga sa kalibutan, light and salt of the world. Hallelujah. So, morning atong tulunan ni ining kahaponon karon. Si Jesus naghisgot maigsoon kung unsaong gayud aron nga kita mamahimong tinun-an ni Jesus nga iyang gikahimutan. Kay dili tanan nag-ingon, mo nang nag-ingon si Jesus, many will say to me in that time, Lord, Lord, but I said to them, go away, I never knew you. Wa ko kamo ikaila. Tungod kay matud sa Biblia, ang ilang kasing-kasing, ang ilang mga baba nagsugid, kanunay mahitungod sa Ginoo. Apan maigsoon ang ilang binuhatan, ang ilang kinabuhi, halayo maigsoon indi sa ilang mga gipamulong o ang ilang ginasugid. So ang gitan-aw sa Dios maigsoon sa kinabuhi nato, dili ang atong mga pulong nga isulti. Dili maigsoon ang atong pagpasiatab nga kita Kristohanon, kung dili ang atong mga buhat, ang atong mga kinaiya, ang atong maigsoong behavior ingon nga tinun-an og sumusunod sa atong Ginoong Kristo. Por iso sa sinugdanan sa iya maigsoong panudlo, mahitungod maigsoon sa buot mamahimong iyang tinun-an, iyang gilatad maigsoon ang pasiuna, ang ground maigsoon sa mga kinaiya sa usa ka maayo og tinuod nga sumusunod sa atong Ginoong Kristo. Nagamit siya duha maigsoon ka gitawag sa English og metaphor, mga panag-ingnan. Ang duha ka panag-ingnan maigsoon nga iyang gigamit
mao ang asin ug ang ikaduha mao maigsuon ang suga. O kini dunay nagkalain nga mga katuyuan maigsuon ug mensahe diha sa iya maigsong pagpanudlo og ato makita dinhi maigsuon sa sunod nga mga pagtulon-an nga ato maigsuong hubiton. Ang Biblia naghisgot maigsuon nga dili kinahanglan nga kita mo palayo or mo withdraw maigsuon from the word, but we are to be different from this word. Dili nagpasabot kay Kristohano na ta maigsuon mo isolate ta sa kalibutan. Dili nagpasabot kay kita nakabato na sa kamatuoran, sa kaluwasan, sa atong Ginoong Kristo nga kita mutago na maigsoon palayo sa kalibutan. Dili na mao maigsoon. Sukwahi ka na sa gitudlo sa atong Ginoong Kristo. Ang atong Ginoo maigsoon naghisgot nga we are in this world but we are not of this world. Ni ataniining kalibutan apan dili kita iya sa kalibutan. Dunay katuyuan ang Dios ngano nga gibutang kita sa kalibutan mga igsoon sa panahon sa atong kaluwasan. Sa panahon nga kita maigsoon iyang gibautismuhan sa Espiritu Santo. Sa panahon maigsoon nga kita iyang gihatagan sa matarong kinabuhi, righteous living. Kining tanan igsoon dunay katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Sa Romans chapter 12 verse 1 atong makita diha nga nagaingon maigsoon sa Roma 12:1, I appeal to you, I beseech you therefore, I plead to you, brothers and sisters. Kini maoy gihatag sa pulong maigsoon sa Dios kanato. Ingon nga kita mga Kristohanon maigsoon, nagpangamuyo. Dunay pulong sa pagpangamuyo, appeal, ingon sa Biblia, brethren, and beg of you in view of all the mercies of God, sa tanan nga mga kaluoy. Okay, sa kaluoy sa Dios naluwas kita. Sa kaluoy sa Dios naayo ta sa ato mga sakit. Sa kaluoy sa Dios nabag-o ang atong kinabuhi. Sa kaluoy sa Dios natagbo ang tanan natong panginahanglan. Daghang kaluoy sa Dios nga atong nabatunan sa kinabuhi. Matong maigsuon sa awit, kada buntag, morning by mornings, kada adlaw sa imong pagmata maigsuon sa sayong kabuntagon, imo na dayong makita maigsuon ang kaluoy sa Dios. Ingon sa Biblia, by the mercies of God, to make a decisive dedication of your bodies, presenting all your members and faculties as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your service, your reasonable service. Verse 2, nag-ingon diha, be not conformed to this world. Amen. Ni atas kalibutan, pero maigsoon ingon sa Bible, ingon nga kita mga tao sa gingharian sa Dios, lahi na kita. Dunay dakong kalainan sa atong kinabuhi. Ni atas sa kalibutan, apan dili kita iya sa kalibutan. Ang atong mga paagi, ang atong mga kinaiya, ang atong pagpanulti, ang ato maigsoong kinabuhi, dili sama sa kalibutan. Lahi na kita kay sa kalibutan. So nag-ingon ang Biblia sa verse 2 maigsoon, do not conform to this world, this age fashioned after and adapted to its external superficial customs, but be ye transformed, be ye changed. Alright, mausab hinuon kita. Ingon sa Bible, by the renewing of your mind, so that you will know, you will prove to yourself what is good, what is acceptable, and what is perfect will of God in you. Mauni maigsuon ang ingon sa Biblia, ni atas sa kalibutan, giusab kita maigsuon, pinaagi sa kaluoy sa Dios, gibutang ta sa kalibutan kay dunay tuyo ang Dios maigsuon. Alright, ang tuyo o ang purpose sa Dios nganong gibilin ta sa kalibutan maigsuon, ingon nga mga linuwas aron kita mahimo maigsuon maka-influence sa kalibutan. Makatakod kita sa kalibutan maigsuon. Nganong wala tapat ya diretso sa Dios maigsuon, di pata mag-antos dinhi sa kalibutan. Nganong di na lang ta kuhaon sa Dios kung kita luwas na maigsuon, kung kita sigurado na nga malangit, kung kita sigurado na maigsuon sa atong kahimtang sa kaluwasan, nganong dili na lang ta
kuhaon sa Dios diretso niya dalhon ngadto maigsoon sa langit. Dalhon ngadto maigsoon sa atong dapit nga ato maigsoong gilauman nga ato mapuy-an maigsoon sa walay katapusan. Ang rason maigsoon nganong gipabilid ta dinhi sa yuta. Nganong gibilin ka dinhi maigsoon aron mahimo kang asin sa kalibutan. To be a salt of the world. Amen. Ang rason tungod kay ang kalibutan maigsoon way lami. Ang kalibutan maigsoon dili tasteable, dili maigsoon siya lami maigsoon sa tubangan sa Dios. Ang kalibutan maigsoon corrupt. Ang kalibutan nag-anam pagkadunot. Ang kalibutan maigsoon naa sa decaying process. Nag-anam ka unlod, nag-anam maigsoon ka dunot maigsoon ang kalibutan. Nag-anam pag-decay ang kalibutan maigsoon. Sa gani ng isda, way asin, dubok. Ang kalibutan na dubok. Padung na madubok ang kalibutan maigsoon. Ang bugtong makahimo o makatabang aron ang kalibutan maigsoon dili muhangtod maigsoon sa pagkalata o pagkadubok maigsoon ang makapreserve sa kalibutan aron kini magpabiling presko maigsoon way lain kung dili ang asin. O kanang asin nga gisgutan nga maoy makapugong sa kadubok sa kalibutan maigsoon mao ikaw niining kahaponon. Pagpaka natong Ginoo maigsoon. And so we are not to withdraw. Christians as a salt of the world, magpabilin ta dinhi sa kalibutan aron mahimo kita maigsoon nga preservative. Mahimo kita maigsoon nga seasoning sa kalibutan. Hallelujah. Mahimo kita maigsoon nga mga elements nga makahatag maigsoon kagana sa Dios sa kalibutan. Kaya kung wa pa'y asid ning kalibutan na maigsoon, wa pa'y Kristohano ning kalibutan na, hagbayar gitalikdan sa Dios kini nga kalibutan. Kung wa pa maigsoy Kristohanon sa mga nasod, hagbayar ang gitalikdan sa Dios maigsoon ang nasod. Kung wa pa'y Kristohano ning tandag maigsoon, hagbayar ang gitalikdan sa Dios ang tandag. Pagtungod sa mga Kristohanon maigsoon, na preserba ang atong dapit tungod sa inyo makinabuhi. Praise God. So, nag-ingon si Jesus una sa tanan maigsoon that we are to be salt of the world. Hallelujah. Unya, kung gisulti ka gani maigsoon, ang usefulness sa salt sa atong panahon karon maigsoon and even in Jesus time, ang kagamitan sa salt maigsoon is for seasoning. Mao na iyang kagamitan maigsoon nga bisan usa maigsoon ka kaldirong dako nga tubig, magpabukal ka. Di kinahanglan butangan nimo maigsoon usa pud ka kaldirong asin para maparat ang tubig, ang sabaw maigsoon. Gamay lang nga volume maigsoon sa asin, igo na. Usa lang maigsoon ka pudyot sa asin maigsoon, makatimpla na sa tibuok maigsoong kaldiro, usa ka kaldirong dako nga tubig o sabaw. But pasabot maigsoon, ingon ana ang power maigsoon. Ingon ana ang gahom sa pagpenetrate maigsoon sa influence sa asin. But pasabot nga dunay influencing power ang asin maigsoon. Maka-penetrate siya. Makaabot siya maigsoon sa mga dapit nga way lami. Maka-abot siya maigsoon sa mga dapit nga murag isuka na sa tao maigsoon. Kaya nga naman, nahimong lami tungod sa asin. Mabitingon sa Biblia, ang Diyos musuka ra basta. Dili bugnaw, dili init, unsaon sa Diyos? Isuka sa Diyos. Ingon ang Ginoo sa Revelation, dili ka bugnaw, dili ka init. Iyang gisultian maigsoon ang simbahan murag sa Laodicea, ingon siya, dili ka bugnaw, dili ka init. Isuka ko ikaw. But pasabot dunay figure of speech maigsoon nga gisulti sa Dios nga dunay mga tao maigsoon. Dunay mga generations, dunay katilingban maigsoon nga pwede isuka sa Dios. Way lami maigsoon. Diha maigsoon sa Dios.
Mo na nga salamat sa Ginoo. Kay bisag way lami ang kalibutan maigsoon, ang nakapalami sa kalibutan aron magkanunayon o bisan pa sa kahintang maigsoon sa kalibutan, nagpabilin ang Dios maigsoon sa pagtagad sa kalibutan kana maigsoon tungod sa mga katawhan sa Dios nga nahimong asin niining kalibutan. So kita maigsoon din sa tandag, mga asin kita. Praise the Lord. Kamu sa inyong dapit, asin kamo. Naa ka sa Japan, naa ka maigsoon sa Australia, naa ka sa asang dapit maigsoon din sa Pilipinas, Davao, Cebu, Manila, maigsoon, asin ka sa dapit, diin naa ka. O kung asin ka sa dapit, diin naa ka maigsoon, ang Diyos, iyang i-withhold, ang iyang maigsoong pagsuka, iyang i-withhold maigsoon, ang iyahang hawas kanimo gikan maigsoon sa iyang gugma o sa iyahang grasya. Gigamit maigsoon ang asin alang maigsoon sa pagsison sa mga pagkaon. Kaon, praise the Lord. Ikaduha maigsoong gamit mao ang preservative, ang asin maigsoon. Kaniadto sa wala pa mauso ang refrigerator. Wala pa mauso maigsoon ang mga dekurente nga pag-preserve sa pagkaon. Ang gihimo maigsoon sa katigulangan nato aron ma-preserve ang ilang mga isda, ilang mga karning baboy, bisan unsang karne maigsoon, mao ang asin. Ilang liguon og asin maigsoon ang pinikas nga karne. Ilang butangan og mga asin maigsoon ang ilawom sa karne. Og mulastar maigsoon ang karne usa ka semana, duha ka semana tungod sa gahom sa asin maigsoon. Ang asin sa diha nga mopilit na maigsoon sa unod sa karne, kini siya dunay napoy influencing power. Dunay gahom ang asin maigsoon sa pag-efekto ngadto sa unod sa karne maigsoon aron siya dili malata ug dili madubok. Hallelujah. So mausab ang kahintang maigsoon. Kita nato ang mga lugar maigsoon nga walay mga asin, walay mga preservatives maigsoon, nadubok ang maong mga lugar maigsoon. Like Sodom and Gomorrah. Sa Sodom and Gomorrah ato nakita maigsoon nga dihay dako kaayong kahugawan sa moral sa mga tao ni atong dapit maigsoon. Daghang mga bayot, daghang mga tumboy maigsoon. Daghang mga palahubog ni atong panahona. Daghang mga bastos maigsoon. Corrupt ang generation. Corrupt ang moral maigsoon sa maong twin cities of Sodom and Gomorrah. Nabisan pagani ang manulunda nga gipadala sa Dios maigsoon ngadto kang Lot maigsoon ingon sa Biblia hapit pagid nilang lugusa ila untang luguson maigsoon sa mga bayot dito sa Sodoma maigsoon ug Gomorrah. So inaanak kahugaw maigsoon. Dili na mudot ang asin maigsoon sa kabaga sa mga tao ni atong dapita unya bugtong si Lot lang maigsoon. Ang nag-alagad sa Dios, nagtuo sa Dios maigsoon. Ang asin dili igo makaparat sa tibuok maigsoon katilingban, sa tibuok nasod maigsoon. Mo'y hinungdan nga ang Dios nagpadala sa iyang silot maigsoon. Wa nakapugong ang asin. Ang asin dili igo maigsoon para makapugong o makapreserve maigsoon sa judgment sa Dios. Dili makasanta maigsoon ang gamay lang pudyot sa asin sa kadako maigsoon sa katawhan nga nahimo maigsoong bastusan, nahimo maigsoon nga sala sa tubangan sa Dios. Ug niana maigsoon ingon sa Biblia sa diha nga si Mrs. Lot naglakaw siya palayo maigsoon sa Sodoma Gomorrah tungod sa judgment sa Dios. Nagligi maigsoon siya tungod sa iyang kasing-kasing maigsoon dito sa Sodoma Gomorrah. Sa iyang pagbati maigsoon ngadto sa Sodoma Gomorrah. Sa iyang hunahuna maigsoon ngadto sa Sodoma Gomorrah. Og sa paglingi niya nahibalan nato maigsoon diha sa Lucas 17:32 nahimo ning pahimangno maigsoon ni Jesus alang sa mga tao. Hallelujah. Ingon sa Biblia
Remember Lot's wife. Hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot. Sa pagligi niya maigsoon, ingon sa Bible, nahimo siyang pillar of salt. Nahimo siya maigsoong asin nga gahi na. Kanang gahi nga asin maigsoon, dili na naparat. Wa na'y kalami maigsoon. Wa na'y, ingon sa Biblia maigsoon, mas maayo pa'y tumban siya sa mga tao. Kaya nga naman, nawad-an siya sa iyang kaparat. Mautoy na hitabo, maigsoon, nawala ang preservative. Like in the time of Noah, sa panahon ni Noah, maigsoon, ang pamilya lang ni Noah, maigsoon, ang nagpanday sa arka sa kaluwasan. Nagsigi sila sangyaw sa mayang balita. Nagsigi sila gwali, mahitungod sa kaluwasan, sa arka sa kaluwasan. Nagpahimangno sila, mahitungod sa dakong hukom sa Dios, sa naong sayuta. Sukli sa sala maigsoon sa daghang makatawhan. Apan ang mga tao maigsoon nagyubit kanila. Ang mga tao maigsoon nagbiay-biay kang Noah. Mao kini ang gibuhat sa makatawhan maigsoon hangtod karon. Samtang nagpanday kita maigsoon sa arka sa kaluwasan, pinaagi maigsoon sa pulong sa Dios sa atong pagsangyaw, pagmantala maigsoon sa pulong sa kaluwasan kanila. Ang uban maigsoon mutamay lang. Ang uban maigsoon, himuon kang katawanan. Apan maigsoon, ingon sa Bible, langit ug yuta mahanaw, ang iyang pulong, dili kay mahanaw. Ang nahitabo maigsoon, mao nga, sa diha nga miabot ang tubig maigsoon, lagpas na sa tao, naglangoy ang mga tao maigsoon, wa gihapon sila manumbaling sa pahimangno ni Noah. Hangtod maigsoon, nga mitaas ang tubig, lapaw maigsoon sa mga balay, lapaw sa kakahuyan, miadto sila maigsoon ngadto sa arka ni Noah, naghangyo sila, nga unta sila makasulod sa arkas kaluwasan. Apan matud pa ni Noah, ulahin na tanan, ang gisaraduan sa Dios, dili na pag-ablihan sa tao. Karong gabi maigsoon, abli pa ang arkas kaluwasan. Praise the Lord. Abli pa, yatagan paghigayon ang tao, nga makasulod siya maigsoon sa arkas sa kaluwasan, sa maayong balita. Panato na sayran maigsoon nga mga tao karon, wa sila manumbaling, ilang gisalikway maigsoon ang pahimangno, o ilang gididan o gidubilian maigsoon, ang paghangyo maigsoon, ang offer, ang pagtanyag sa Dios sa kaluwasan, moabot niya ang panahon maigsoon, nga sirad-an na sa Dios, ang higayon sa kaluwasan. Ang mga tao sa bisag unsa pagtuktok nila sa arka sa kaluwasan, maingon ang Diyos, ang gisiridan sa Diyos, dili na pag-ablihan sa tao. Karong gabi, kita maigsoon mga preservatives. Kita maigsoon maoy ang hinungdan nga no maigsoon nga hangtod karon na preserba pa ang kalibutan, na preserba pa ang nasod, na preserba pa ang atong syudad, na preserba pa ang atong katilingban maigsoon kana tungod kanato nga matud sa Biblia mga asin niining kalibutan. Panmatod sa kasulatan, maigsoon kung ang asin, wa na gani kaparat, kini maigsoon ingon sa Biblia, wa na siya makahatag sa iyaha maigsoong purpose, wa na siya maka-accomplish maigsoon sa purpose alang kaniya or useless na ang iyaha maigsoong kahimtang, ingon ang Biblia maigsoon, salibay siya ug unya tumban siya sa mga katawhan. Kini klarong gisulti sa atong Ginoo, maigsoon ko sa Ginoo ang kagamitan, ang dako maigsoon nga kagamitan sa kinabuhi nato. Balik ko nako maigsoon ang Kristohanon kinabuhi, makagagahom nga kinabuhi sa katilingban niining atong panahon. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Kita mamahimo maigsoon mga blessings, mga panalangin kita maigsoon. Praise the Lord. Sa tanan nga nagapalibot kanato. Mga panalangin kita maigsoon apan kumawad ang nagkaparat ang atong kinabuhi, ingon sa Biblia maigsoon, mas maayo pa'y tumban ta maigsoon sa mga tiil, sa mga katawhan, buti pa sabot, mahimo tang katawanan, mahimo ta maigsoon nga tamayon, mahimo tang mga taong way kapuslanan maigsoon niini nga katilingban. Si Samson maigsoon sa iyang kinabuhi, usa siya kagamhanan nga tao. Praise the Lord. Ang Biblia nag-record maigsoon nga sa iyahang kaugalingon, usa lang siya maigsoon, itandi sa ginatos
og ginatos linibog ka mga tao maigsoon, mahimo niya pagbuntog pinaagi sa iyang kusog ug sa iyang gahom. Apan sa diha nga nawad-an og kaparat maigsoon, si Samson tungod kang Delilah ato nakita maigsoon nga siya nabilanggo og dili lang siya nabilanggo ingon sa Biblia, nahimo siyang ulipon maigsoon sa iyang mga kaaway. Nagiok siya maigsoon og pagkaon alang sa iyang mga kaaway. Nahimo siyang katawanan, nahimo siya maigsong tao nga kaulawan sa mata sa Dios ug mata sa katilingban sa makatawhan sa Dios. Mausab kini ang dangatan maigsoon kanato kung kita mawad-an na sa atong kaparat. Nining kagabion akong hagit kanato maigsoon, ipabili nato ang atong kaparat. Dili lang maigsoon sa atong katilingban, dili lang sa atong panimalay, kundi labaw sa tanan sa atong buhi nga Dios. Palakpakan nato ang Ginoo. Akong ibalik ang panahon sa nagdumala sa atong serbisyo.